Hey guys, outfit check. Tignan nyo naman yung outfit ni Renz. Oh, tingala mo. Tingala mo ano ba? Sinilas bali. Tuyo na ako na pagbali. Kaya kasi masaag ko ng padulungan ba? Para bali. Dito na masaag. Dito na minuon ba? Tingala ba? Oh. Ang purpose ni agto na akong kaan. Kaila. Na may kaon nagto, may kaon ba? Kaon. Nya, agto ka do kaon, tagarag plato, dali kay mahurot. Arita. Dala ba? Dala balay ba kay para apil pamilya ba? Kay para apil pamilya ba? Kay para apil pamilya ba? Oh. Yung tantang nakuha na dito, nahukdan dito patubang dito. Hukdan sa pagkaon. Kuya ta ka dunit to pagkaon nila. Oh. Ito na dunit. Grabe mo kunjo ni tayong nakataw. Mga bobo! Oh. Balik sa nako kay magto pa to. Okay. Oh. Let's check. Outfit check guys, outfit checks. Ako kung atay na guys. Ara, binabali-bali ba? Ana pa pika sa awa guys, dala pa kong balon ligi guys kay. Basig na ito ang lagi guys ga. Muna yung musakyan guys. Nanaar ka guys ba? Nanaar guys ba? Sige guys, maglaag sa amin guys. Bye-bye, outfit check. What? Oh! Gwapo si Nina. Si Nina ni maglaag ta. Wala naman si Manggabi. Man naman. Maglaag ta, maglaag. Sulubon na ito na Sulubon. Wala sinilasay kay baot man na. Bati sinis. Bahala buslot lang. Buslot kaya isa. Buslot asus. Nindot yun na. Outfit. Nina, check. Wilio. Check. Check. Asus. Pagka nindot. Maglaag ta. Ikaw wala kayo yab. Ikaw nga nagtanaw wala kayo yab. Wala kayo yab. So kuyog ta. Maglaag ta. Kaya gano, wala mo kayo yab, pareha man tando ha. Laag ta. Uy, ikaw. Sorry ta. Sige tanaw na si scroll. Sorry ta. See. Ali bali. Uy. Ay scroll diha. Tara. Naghintay ka ba? Wala na. It's a prank. Charan.